sige na lang na. Ay, Lag. ay, saan mo na po daw ng birthday na? So guys, abot kami sa Misulong River o Misulong Bridge. Kulong bridge. Panpan. Ay, nag-block lang. Sakyan na dyan. Guyog. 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 Ito. Pastor June. Hindot yung sapa guys oh. Try daw mambak daw dito. Masa man nagyanan na ni? Birthday ni Kathleen. Mambak siya sa tulay. Oy. Oh. Wow. Bro, dito siguro Mio. May cottage dito. Kasi dito. Yan o. Diyan maligo siguro. Adlok, lainay, mauyog ba no? Nana kita tas tunga-tunga. Kamu rin iya ha. Ano ni ang kuan diri? Ilahang cottage diri. Si birthday cat. Hey, birthday girl. Birthday girl. Ah, si Joy. Kani birthday po niya, birthday. Hello. Pero actually narang nag-birthday oh. Ay. Ah, Jimboy. Buti ko nagkamay guys. Sa gani ni. Sa sa dili? Misulong. Uy, wala po di ko kada nag-shoot eh. Ay, mag-brief eh. Abot na mi. Kita na gid mig sapa oh. Diretso na lang tatapuraya. Ako ka lang sapa diri. Layo ang rayo eh. Minutes good. Ha? 30 minutes. 30. Ador, right? Ano lang ka may diretso lang. Binagyan na nato, murag na 40. Yung banking ni Jiboy yun ta, kita na to. Gurit si Mimi sa siminto. Oh. Atay, di kauban sunod. Bubulit ka rin sa siminto. Bato, gusto ba ka rin nagbuto ba? Pero si Kathleen happy tatagak sa kon. Sa shoulder. Sobra nagbidbid. Ya, lalo mo ra ba? Ala di ka kulbakat. Ora gina, diretso lagi ka. Nabaguhan pa sa samokop. Angin mo lang una bahalag mapangos ka basta ang motor dili. Ay, wala.
Mag-isog kayo sa puga. May kayo kaon ba? Index ang kita na yung plate. Wala pa niya nakuha ang kamada Sa motor. Si Danny Panpan. Sanawas nun. Mahal! Bangking. Para lang yung pinana. Tanod, tagag balik ka. Tanod, dire tanan, kita na tanan. Oh. Wala yung giuban si Remark ya. Okay ba? Hindi na boy ba? Ito ano kung nakakalong. Okay ba? Manad na kano niya. Ikan mo ka sa init ba? Alam mo yun, Steve yun. Gwapo di ambak boy. Gwapo di ambak oh. Wala man kay bato. Adi matugkad ah, way problema eh. Way delikado. Pag J-boy, Kervin na po, Kervin. Pag lalam dia, lalam gida dia. Tama-tama gitu ang mayanan. Kala ko may natungkan ako nito. Pahit terus ya, lain man ambakan man mabawa. Lamin na, kaya naman po yung mga libang nga karapaw babaw. Hi! Hello! Ano sa mo diri? Nag-pandemic. Nagmuni-muni, nagpabugnaw. Ay, ano ba? Mo gikan. Salo nga. San Tomas. Ikaw, tagarin mo ka? Taga Langaog, Santo Tomas. Silingan mo, silingan. Silingan na rin mo rin. Ang turog lapok, patunay. Digo na si Pastor Jerome. Vlog. Oh, tada mo sa vlog. Oh. Picture lang mo diyan, yung vlog. Ha? Mambak Pastor John, tanaw na tawa, Mambak Pastor John. Hop! Mimis, Mimi. Mi, ambak mi. Mi, ambak. Mimi.
Pan, ambak pan. Di, no. No. Ligo ang teacher human naman guni siya mga humana RPMS, humana ang mga SF. Uli na sila. Ano, nakaligo na sila. Kung sila dito daw. Kaligo nang sila. Isa naman ni sila kasi managod daw kaligo. Kana sila. Amo sa baha guys. Mo naligo sila. Dito so good, Bino. Dito so good. Andiyan dyan? Yan na to, i-report daw mga ano siya daw. Ikuan kang masa ka David. Oh, i-report daw. I-report. Welcome to my Resort. resort.